Hello guys, good morning. We're gonna eat now breakfast. So, sudan ako. Maula jud ning kani ang sitawagan ni Be. Lauoy nga utan. Utan, lauoy nga utan. Papaya. Ay sili, sikwa, galay, sangig, and everything. English pa. So, ano siya? Dayon nakalimot ko og butang og kamunggay sa akong Kaya yung mama daw? Yung kaya yung mama? kuan guys, kani ang lauoy. 5 daw. 4-5. Lauoy ra ni siya unya na ay gamayng rice. Timo-timo ra na ako guys unya. Na ay kapayas nga gisa o. Kani siya guys, timo-timo ra na siya di paingon nga. Kanang final niya akong kaon. Timo-timo ra na siya. So, nahutdam akong bulad sa mga unta guys. So, before ka mukaon, dapat mag-pray muna, no? Para naigrasya sa Ginoo ihatag. Our Lord, nagasampit kami dyan kami ng Ginoo, ikaw mga bless ay pagkaon, dili ni pagkulang sa taadla, makatay may panglawas, goodness sa spiritual. So, Lord, add this with Christmas namin. Let's go! Pero ang paborito niya ako kaya was nga mag-utan ko or maglawoy ako gid ni butangan og silis pada pag napo ka buok ani pag napo ka buok kay favorite man ako niyo hindi mo na siyang Baka kung sudan, no? Nakalimpay na kabataan og galay. Ang kanyang dahon. Singan niya ako sudan, guys. Sige, let's eat. Dapat yun mukha ang gudta sa baba. Guys, so guys, ayan. Okay guys, thank you for watching.